DXDC Radyoman Report. Patay human nakigpinusilay ang 23 anyos na robbery suspect atol sa hot pursuit operation sa kapulisan. Apan, alang sa kabanay, wala kini nisukol. Inay, gipatay at ubangan siyang live-in partner og anak sulod sa gerentahang balay. Ang suspect gi-identifika nga si Darwin Abihon Cubillas, 23 anyos, taga Purok Jess, Muslim Village, Barangay 9A, San Rafael, Davao City. Gibutyag sa ugangan sa suspect nga wala na ni atubang sa kamera. Nga ana sa 5 ka mga nakasibilyan nga mga lalaki ang nisulod sa ilang kwarto. Samtang kugos matod pa sa suspect ang iyang anak, gipusil kini sa kilid o gitiwasan pa sa ulo. Sumala nini, walay nakaduol sa ilang mga kabanay atol sa panghitabo. Samtang gibutyag ni Police Major Marvin Hugos, San Pedro Police Station Commander. Nagsumikad ang operasyon subay sa pagdangop sa usa ka babaeng biktima nga gitiunan matod pa sa suspect og pusil o gidagit ang iyang cellphone, pouch nga adunay cash o gold bangle, samtang gahulat kinig masakyang tricycle sa EMP Village, Barangay 10-A ning syudad, niadtong Huwebes alas 7 sa gabi. Busa nilusad gilayon ng kapulisan og hot pursuit operation batok sa suspect nga positibong na-identifika dihang gitudlo kini sa biktima sa gipakita sa kapulisan nga Rogues Gallery. Na-recover usab ang kinawat nga mga items sa posisyon sa napatay nga suspect. Wala mo gani no kung para sa ako ay nana nga naisala. Nara na yung pidakpon, pisohon. Dili di una puon. Pero Sa brutal gid to paghimo sa iya, sir. uwi na ba? Uwi lang patay lang giro. Uwi may kambulan giro. Pagkatao. Nga napagid imong apo ato no. Uy. Nakalibo gani ka. Sa akong kabahay maglibo ko. Musao mo na. Balik ragyako na sila. Gitataw ni Hugos nga nagkandak na ang sokog investigasyon ug andam sila nga mopasaka man og complaint ang mga tagtungod kung questionable ang ilahang operasyon. Pwede man sila moduol sa mo file sila og criminal complaint if in case kung na sila makita ebidensya. O pwede po nila filean og kasong administratibo ang atong kapulisan. Kay kung makita do na diha yung mga sitaway ma-prove nila ang ilahang claim, mas probably matanggal ang atong pulis sa serbisyo. Pero I assure you mga atong kapulisan nag-perform na sila sa ilang trabaho o dili po pwede sacrifice sa atong kapulisan na ilang serbisyo. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.